Okay, so napon mi karon diri sa Daguhoy. Kay mga rinti mig isda. So upat sa mi karon, Dungkoy, si Rex, ug si Windel. Kasubay mi ang sapa. Diba? Diba? Brag ko? Yung paitan ko diri ba? Wow, ron daghan kayo dagko yung paitan. Antik di tilapia diri ba? Easy ba yan? Ano ba? Ato, kaya natin. Ato. Oh. Pantat. May pantat. Ay! Diyan na. Oh, kung may isa. May isa. Post kayo. Tumbling good. Ay, bumit ba? Kuya. Hoy, video. Piyo. Haudan ako ya, oy. Ikut piyo deh. Hah? Oh? Nah, piyo, bahas ni. Nyo ha? Ako nyo? Oh, piyo, piyo, bay. Ko lang piyo, bay. Ito, papat ko mo eh. Papat ko mo eh. Kenapa dia matilog din eh? Loh, dako eh. Loh, ato. Loh, dako. Loh. Loh. Kuha na eh. Dakuan na eh. Wala ka dako. Balin mig spot kay murag mingaw man. Dito mi sa kanal. Itong portion na pong ginataan. So muna mo subayon. Dito. Mali na sa mix spot sa kanal, wala ay naaman pero lisod kayo kay lalom, hindi maklaro kung na isda, so tagsapa. Balik na sa midri sa sapa. Produk pa yun? Nadre. Tur. Patap. Tur.
Okay. Ang galing, ang galing. Tama gid ito ikuan. Iilis ya. Tama gid kambyo. Kambyo driver. Isang driver. Driver. Wala sa mirror ito. Naman klapya. Si button dili. Dako satang. Lah, ang gunit ng nalibay. Grabe nang yun eh. Limango naman eh. Pinatuwa limango eh. Royce daw. Bro? Ako dyan ako, uy. Hot na naman. Okay, musik pa na. Ada musik pa, uy. Ada lang musik pa. dito. Uy. Ada musik pa na. Tuwa na. Ato ka. May duha og tunga. Ay, 1/4 na dito isa. May kayo. Repair sa misa mong kurintiyan ni magkarugunon hinay man lugar na sa mga kulto da yan sa mga ay magduol da kailangan kulto da. Turu. Saudan ako, uy. Oh, dami ko. Yaman, usig pa, oy. Haluya man, ay ko man kurinti. Saudan ako, uy. Oh. Ah. Tara, ako, uy. Agoy, sige ba natin, uy? Akong tiyo. Saudan ako, uy. Oh, ganun. Ay, dako. Balas. Ayron ni mulukso. Salamat. Hindi ko na padawang sa bukid, na hindi ko. Aroy. Ako pa. Kawitan. Mula pas pontami dito dapit. Kaso mong kurintihin na yun. Piyo kami mapatay. Piyo rin mapatay eh. So, mapani mong kuha karon sa mga 2 ka oras sa siguro na kurinti. So, mapani mong kuha tanan. Nagpaitan kanang yan na po pantat o piyo ang daghan. Ito po itan ba? Kamay na karpa. Ganun dako na. Iwang kuwang. Ha? Tara. So, mabot ito sa among taanan kay klaro among kuryente dala, hipertingin naya. Minghoy. Uli.